Sonshine Newsblast. Sa pikas bahin, malampusong natapos sa Americares ang ilang labing-una nga Global Emergency Medical Team or EMT training sa Asia, nga gipahigayon dinhi sa Cebu City. Giduma ang tulo ka adlaw nga training sa Americares Philippines Country Office ug gitambungan sa kapin 92 ka partisipante gikan sa India, Indonesia, Bangladesh, Malaysia ug Pilipinas. Kadaghanan sa mga miapil mao ang mga volunteer nga doktor, nurse, pharmacista, medical technologies ug ubang health professionals nga nagtumong sa pagpaligon sa ilang kahibalo sa pagresponde sa mga kalamidad ug emerhensiya. Matud ni Americares Philippines Country Director Paul Goyn Pagaran, dako kaayo ang kamahinungdanon sa maong training, ilabi na kay ang Pilipinas usa sa mga nasod nga kanunay maigo sa kalamidad. Dugang pa niya, pinaagi sa training mapalig-on ang kahandam sa rehiyon ug mapaambit ang kasinatian sa nasod sukad sa pagtukod sa Americares Philippines human sa Super Typhoon Yolanda niadtong 2014. Apil sa programa ang simulation exercises sama sa pag-operate sa emergency medical clinic o base camp operations aron masinati sa mga partisipante ang tinuod nga kahimtang sa emerhensiya. Ang Americares usa ka international humanitarian organization nga gitukod ni Robert C. Macaulay niadtong 1979 nga naghatag og serbisyo sa kahimsog ilabi na sa panahon sa kalamidad.